mga Megs, ug hi mga Mars, naanapod ko si Kit Kari na bisayang dako. Mga Megs, naatay challenge karon mag-makeup ta pero with a twist. Ano siya, kung unsa ko the way mag-makeup, in order gihapon siya pero magbunot ta mga Megs, gibutang na nako diri mga Megs kung unsa nga product ang ibutang nato sa atoang nawong or kung unsa ang product na atong i-apply. Magdepende siya sa okay, na din mga Megs na mga kuan siguro ni kuan mga Megs, mga 16 ni siya kabuok nga products na akong ibutang diri, mga listahan, and mauna siya ang atong i-apply sa atong nawong. Sige mga Megs, pero mga Megs, nag-foundation ako, so kani mo niya gamit kani L'Oreal True Match na foundation. So walay labot ang foundation mga Megs, no? So mag skip na ta sa foundation kay nagbutang naman ko daan. So ang akong next is ang start na ta mga Megs. So ang akong next na nagbutang ko listahan diri kay basig na ako'y malimutan kung unsa ang akong ibutang, unsa akong i-apply sa akong nawong, no? So mga Megs, ang ikaduha na kong ibutang, first na kong ibutang is after ko mag-foundation is naga-concealer ko. Okay, so atong ibunuton diri kung unsa ang atong gamiton for our concealer diri sa ato ang diri sa atong mga panda eyes, no? Diri sa tuang T-zone yan para pang highlight. So akong bunuton diri mga Megs kung unsa ang atong gamiton for our concealer. Tada! Makalingaw mga Megs, no? Okay. So mo ni siya mga Megs, unsa nakabutang? Alam Megs, atong gamiton na concealer is contour. Ay, nako mga Megs. So sige, contour atong gamiton para sa ato ang concealer. So na ako diri contour mga Megs. Kanina lang siguro, no? Or kanina lang mga Megs, na ako diri contour stick from Careline. So mo itong gamiton sa diri para pang conceal sa ato ang under eye o sa ato ang T-zone diri. So mo ni siya mga Megs, ingani ko the way magbutang og concealer. Megs, ingani Megs. So instead na magpanda eyes na Megs, isamot na Megs og kapanda eyes. So ingani ko magbutang og concealer. Ano siya mga Megs? So ato siyang gamitan og damp sponge. Na i-blend na to siya mga Megs. Na siya mga Megs. Instead na pangwala siya sa ako ang under eye, mga eye bags, murag mo daghan siya Megs, no? Sige lang kay pampawala lang sa atong stress mga Megs. So ano siya? Ang akong nabunot mga Megs, dili na nako ni siya ibalik dari sa akong kuan, sa ako ang dari sa akong baas, sa akong delata. So ako na ni siyang i-pull out o hawaon na nako siya. So mo na siya mga Megs, ang ato ang concealer. Contour akong gigamit sa atong concealer, no? Sige mga Megs. Ang ikatulo na ko na pagkahuman ako mag-concealer, nag-aayos ako sa akong kilay para, di ba, para gwapo atong kilay, no? So, atong ikuan, bunutin mga Megs kung unsa atong gamiton sa atong kilay, no? Sige. Eyebrow. Unta, Megs, no, nga matama na nina. Ito isa nga matama. So, Megs, atong gamiton sa atong kilay kay bronzer. Sige, bronzer. Yan, tama ba? Dili babalik tada. Bronzer para sa atong kilay. So, na ako dari bronzer, akong gamiton nga bronzer is kani Megs, akong gamiton Too Faced para sa atong kilay. Bronzer ni siya mga Megs, pero himuon nato siya karon og pangkilay. So, mo ni siya Too Faced ni siya Megs kani. So, magamit na lang siguro tag ko an Megs, no? Magamit ta ani kaning brush. So, gamiton nato ni for pangkilay kani. Naa siya lighter shade and darker shade. Nagtunga sila. Pero kaning darker akong gamiton kani. At least Megs, murag pare-pareho lang siya. Murag igsuon siya sa pangkilay ang bronzer, no? Medyo ano siya. Pwede siya pangkilay ang bronzer.
Tanaw lang ko diri mga megs kay nakoy salamin diri. Muna ni siya ang atong kilay mga meg. So, after mga megs, after na ako mag-eyebrow, nagabutan kong eyebrow gel para dili bungkag-bungkag ang atong kilay, no? So, kailangan na ako mabutang og eyebrow gel. So, ang atong gamiton for our eyebrow gel is megs, makatunong tagtama, no? So, kani mga megs, unsay nakabutang eyeshadow. Eyeshadow mga megs. Ang gamiton nato diri para sa atong kilay kay eyeshadow. Sige, eyeshadow. Asa akong eyeshadow? Kay eye magic akong gamiton megs para sa tuang kilay. Ang set sa atong kilay instead of eyebrow mascara, eyeshadow atong gamiton. So, atong gamiton para ani is unsa man na color megs? Siguro, ano na lang, brown. Brown man natong gibutang. So, brown na lang gihapon, no? Yan na lang sigurong dark brown next. Dark brown. Next. Pagka-black na siya. Black na siya, Megs. So mga megs, mo lang siya itong gigamit para sa ato ang kilay, kaning eyeshadow. Okay mga megs? So proceed na ta sa next step. Ang next na kong ginahimo kung magbutang kog eyebrow gel is nagka-concealer ko, ginalimpyuhan na ako niya akong kilay sa akong daplin para limpyo po siya mga megs, no? So, magbunot na po ta kung sa atong gamiton para sa pag-conceal sa aming mga paglimpyo sa atong kilay. Sa palibot sa atong kilay mga megs, kailangan nato siyang limpyuhan para malimpyo. So, atong gamiton is blush. Blush mga megs. So, blush atong gamiton para sa tuang panglimpyo sa atong kilay. Concealer. So, blush. Nakoy blush diri megs. So, kani akong gamiton kaning sa Everbelena, kani ilahang lip and cheek na blush. So, kani atong gamiton megs. Kani nindot ni siya nga blush megs, no? Pero dili ni siya nindot para sa tuang kilay. So, tayo mahimo megs. So, kailangan na ito limpyuhan ng atong kilay. So, kani. Utang na to siya sa palibot sa atong kilay para malimpyo. Ay, naku, megs man, katawanan. So, ingani ko maglimpyo og kilay mga megs. Kani, butangan na ko diri sa ibabaw. Kani, gina-conceal na ko siya diri. Limpyuhan na siya. Anaon, ginaana na ko sa kamot. Kana siya megs. Ingani ko mag-conceal sa ako ang kilay. Sa palibot sa itong kilay, ano siya megs. Nato lang na siya subayon na para ma-shape siya. Mga wala ang iyahang kuan sa daplin. Una ni siya atong kuan megs, pero ato na siyang limpyuhan. Anaon man na siya megs. Anaon na siya tanggalo na siya dira. Anaon ginaana na ko na siya, ginakamot lang na ko na siya para mawala siya. So mauna ni ang kuan mga megs pag conceal sa kilay, pero ang gamit na to kay blush. Okay? Asang taklob? Ay nako mga megs, no, katawanan na atong kilay, pero sige na lang, i-challenge mani. So dili ta manikas. After ana mga megs, so after na ko mag-conceal sa akong kilay, una sa ako sa akong lips gin para dili ko luspad. So mag lip liner sa ta mga megs. So lip liner ang sa to kuan sa tong lips. Yan, mag lip liner unta matama pod megs, no, maski kaisa lang magtama unta ato ang mabunutan. Sige, para sa tong lip liner is mascara mga megs. So, wala ko ni pagbutang. Pero sige na lang. So, kani atong gamiton, kaning Everbelena nga duha ni siya megs na ay dako, og kani na siya dako para sa dire, og naapod siya gamay para sa bottom lash. So, kani siya mga megs. Magkaroon ba mga megs? Mga megs.
Okay? So, kanya itong gamiton, gamay na lang kan gamay para sa ato ang lip liner. Di na to siya gamiton as mascara karon Megs. Makatawa ko, Megs. Makatawa ko kung sa'y madagway na to pagkahuman ani. Sige, ingani ko mag lip line. Nasubay na ako akong lips. O say, ginaano na ako, ginapadako na ako akong lips. Sa ibabaw, sakit siya, Meg. Sakit siya ibutang sa akong lips, no? Brush ba yan ni once? Ngayon natin na yun. Pag yung isa, Meg, no? Nga natama na to, Meg. Maka-jackpot, tagtama. So, mauna ni siya, Megs, ang atong lip liner. Pero mascara atong na bunot. After na ko Megs, after na ko mag lip liner, akong ginabutang is syempre, ang sa pa, mag lipstick. Mag lipstick na para magpula-pula itong white mga Megs, no? Makadungag sa guwapa, makadungag sa itong, sa atong diba, makagwapo magawas siya ng atong beauty na tinaguan pag magamit ta og lipstick mga Megs, labi na o pula. Okay, for our lipstick, atong gamiton kay tama-tama na mga Megs, no, pray. Sige, muna atong gamiton sa atong lipstick, sa atong lips ay kaning Careline na Cat's Eye, Megs. Careline na Cat's Eye. Mo itong gamiton sa itong lipstick. Sus, Diyos ko, Lord. Mga Megs, mo itom na. Maratang di ka umupo sa aning mga Megs. Buka na itong gamiton, Megs, para sa tuang lipstick. Murag sa'yo kayo, Megs, no, na nag-Halloween makeup na ta, Megs. Pero mauni siya kung nabunot. So, istorya, Megs, kayo. Murag mo kaan siya nag-dry na, nagahi na. So, mo itong gamiton, Megs, sa ato. Mo itong gigamit kaning Careline nga pang Cat's Eye para sa to lipstick. Gahi na siya, Megs. Good. Kuan siya, lagkit kay siya, Megs, pero okay lang, no? Mauman na itong challenge, no, na mo na itong kabuang. So, proceed. Ang atong, the next na ko mga Megs, after na ko mag-lipstick, nag-bronzer ko para mabalik ang ang color sa itong nawong. Dili kayo siya sobra kaputi. So, Megs, para sa itong bronzer is, ito na ako ko yung matama, Megs, pero mula nabunot na maguna ko ang bronzer, Megs, no? Wala na yung pag-asa. So, atong gamitan sa itong bronzer is eyebrow liner. Eyebrow liner. So, pangbutang sa itong kuan, kani Megs. Muna siya itong gamiton sa itong bronzer. So, kaning sansan na eyeliner. Muna butang na ito dari bronzer, pang bronze. Di ba kayo siya maklaro, Megs? Ato na lang na i-brush o niya. Kani mag-bronzer ka dari banda. Kani bronzer para mabalik sa warmth ang atong nawong, Megs. Atong kuan kay basig putol. So mo ni atong bronzer ta, Megs. Ato lang na siyang kuan para mabalik siya warm. Ang kuan sa bronzer is mabalik sa natural atong color. So ani, Megs, muratan ka ng iring nagi i-cambras. So ato na lang sigurong ikuan magamit ta ani kani atong gamiton, Megs. Ani, Megs. Lisod siya ikuan. Lisod siya i-blend. Muna ni siya, Megs. Niguan na siya. Klaro na kung nawong. Muna ni siya. So, na-bronzer na ta. Para itong gigamit, Megs, sa atong pag-bronze sa atong nawong is kaning sansan para sa ato ang kilay or diri sa atong waterline.
So, mo ni siya, Megs. So, after na ko mag-bronzer mga Megs, nagagamit ko og contour. Contour para sa atong nawong o sa atong ilong. So, nabunot na akong contour, Megs. Dili ko sure kung napay nabili na wala na. Wala tayo pag-asa sa contour, Megs. Pero atong yapong ipadayon itong challenge. No? So, magamit ta og contour. I-contour na itong ilong o atong nawong. So, ang atong nakuha na sa contour is, ano siya ni? Concealer. Concealer atong gamiton as contour. So, nakoy concealer, dari Megs. Kani atong gamiton, kaning sa L'Oreal True Match nga concealer. So, mag-contour ta. Mag-contour. So, ang contour, ani yung mag-contour na ko, Megs. Ingani ko mag-contour, dadapit. Dari po ko dapit sa akong dari. Dari sa akong palibot sa akong dari. Ano siya, Megs, dari. I-blend nato na siya unya, Megs. Ani, parang gamay atong nawong mag-contour. Nara, Megs. Pilo na ito dari, Megs. Contour. Pilo na itong nose. Nose. Pampataas sa ilong. Ano siya, Megs. Mag-contour ta. Pero concealer ang atong nabunutan. So, atong gamiton. Kanina lang sigurong damp sponge, mga Megs. Ato ni siyang i-blend. Blend na to siya. Blend na tog tarong, Megs. Ana, gamitan na to og sponge or blender. So, mauna ni siya mga Megs. Ako na siyang nahuman ang ato ang contour using concealer. So, concealer atong gigamit para sa contour sa atong nose o sa ato ang palibot sa atong nawong. So, mga Megs, after na ako naga-contour, mag-blush ko. Siyempre, mag-blush para pula-pula atong aking. Pero marag nagamit na nato atong blush, mga Megs. So, wala na po yung pag-asa na magka-blush tagtarong. Charan! Charan! So, charan mga Megs, ang gamit ko na to for the blush is lipstick. Yay! At least mga Megs, nakakuha ta atos gamay natay lipstick or natay kuan Megs. So, akong gamiton sa ato ang blush is kaning Everbelen na say kuan ani Toast of New York. So, muna itong gamitong blush, Megs. So, mag-blush ta. Igapon mawala itong kuan Megs. Atong kani, dari na dito na to na siya blush, no, gamitan na lang na to siguro ani Megs, or kamoto na lang na ko Megs, para dali na. Tumaga na to. So, muna ni siya, Megs. Pula-pula itong aping mga Megs. Lumagan ako, di maklaro sa camera. Gusto na ko maklaro akong blush. At least man lang, nakatay pula-pula sa itong aping, no? Wow, ganahan ko sa akong blush, Megs. In fairness, Megs, pwede siya pang blush. Noong unang panahon, dito sa amuang baryo, pag magkuan ni, pag sa school na ami, ma-remember na ko tuon na tong elementary ni, wala may uso sa mga blush on, mga makeup. Naga-makeup ni pag nami kuan sa school, kung honor, and then amo lang ako ma-remember, ang ginagamit lang namo kay lipstick. Lipstick lang yun na siya tanan, Megs, lipstick na lipstick. Muna ginhimo na mong blush. So, yung ani gihapon ang pagbutang mga Mego, ingani gihapon, dito sa among bukid, tuon na. So, di ba? Ano dataan ng lipstick, Megs, na hinahimong blush. Okay? Okay. So, after mga Megs,
after, ang akong ginahimo after ko mag-blush, hapit na gyud ta mahuman mga amigo no, mga megs. So mag-highlight ko diri sa tong nawong. So wala pa ko ka bunot og highlighter unta na mabunutan nato siya diri para sa atong highlighter megs. Gusto na ako siya mabutangan og tama, at least na ako mabutang na tama sa kunawong. Okay mga megs, for our highlighter is unsa ni? Eyebrow gyapon giduhan akong eyebrow kay mag-eyeliner man tata megs. So wala gihapon megs. Pildi na megs. Pildi na gid megs. Na gid magamit ang atong highlighter. So butangan ako diri eyebrow ano gihapon. Ani gihapon diri asa highlighter. Sa tong nose, nagabutang ko diri highlighter gamay diri sa nose. Diri sa atong babaw sa tong lips. Ano siya megs? Kani diri nagabutang ko diri highlighter gamay. Kung diri, so i-blend lang nato siya. Gamay lang siya, mix. Gamay naman kung mabutag highlighter, no? So, kani kamuton lang na ako kay nakamuton lang ato mix para dali siya ma-apply, no? Ito mag-isod. Muna siya ato ang highlighter sa tong nose para magsihag-sihag atong nose. Muna siya itong gamit tong highlighter, pati dali, highlighter. Siya next. Nag-highlight na ta diri sa tong nose, sa atong diri. Yan, nasa patadakit mag-highlight mga megs, no? So wala na gyud megs. So after na ko mag-highlighter, magbutang kog eyeshadow. Nag-eyeshadow ko, pero megs nag-uul ko kaya ang eyeshadow ato nang nakagamit na tag eyeshadow. So wala na tay makuhang tamang eyeshadow ano megs. Pero sige padayon sa atong kabuang. So, ang eyeshadow na akong gamiton is lip liner. Lip liner, mga megs. So, akong gamiton na eyeshadow is kaning lip liner. Sige, megs. Kaya gihapon nato ni siya, megs. Na yun na to, megs. Yung masigma, kuan, kaputol. Pwede kayo maklaro ang kuan. Practice na color, di ba, mga megs? Tarong mo na to, parang guwapo gihapon na itong makeup. Ako din gigamit megs for the ang kaning lip liner nga gihimo nato siya eyeshadow is kaning sa Maybelline. Naputol siya megs. Naputol na siya megs. Sayang na ano to gamay. Ano siya? Kaya maklaro siya kay ano lang yung color, subtle lang, di kay siya very dark. Para na siya i-blend mga megs, i-blend na to, ikalat na nato siya. Ikalat na to siya diri. Tama na ni siya mga megs, kiligid siya kayo, saan ko focus siya mo color, tarong. So, muna na siya mga megs, sa itong eyeshadow, tarong mo na to. Kaya siya maklaro ang eyeshadow mga megs. So, after na akong mag-eyeshadow, nag-mascara ko sa kong kilay, no? So, para at least na volume atong kilay, di ba? Kailangan na ito magbutang eyeshadow kasi gamay lang mga megs, no? Pero from kung day to day na ako na mag-work, daily kay ko naga-mascara, kay naga-eyeglasses, gihapon kong megs, gihapon maklaro. Pero kani siya, kung kanang tutorial, kanang makeup, kanang makeup yung tagtarong. So, kailangan ito mag-mascara, di ba? So, unta na ay tama. Ay, nagamit na rin na itong mascara ganina meg. So, wala na, useless. So, atong gamitong mascara is the highlighter. Unsaon. So, sige mga megs. Asa akong highlighter. Kani atong gamiton nga. Kanina lang. Kaning slick akong gamiton megs para sa ato ang mascara. So, unsaon siya paggamit. Kani magamit na ng taani. So, atong gamiton namay sa cream gray. Kaning cream atong gamiton. Hindi siya itong gamiton para sa itong mascara. Hindi siya maklaro, megs. Hindi siya maklaro kay sexy hagman. Kita kahapdo sa akong mata, megs. Hindi ko answer sa akong mata. Ano siya. Good siya. So, hindi siya maklaro gyud. Promise. Hindi siya maklaro. Ano siya. Dili siya maklaro megs. So, pasagda na lang na itong megs, dili maklaro ang highlighter mo o mascara. So, the next is
Nag-highlight ko dali sa akong inner corner mga mega. So, sige. Mag-highlight pa, no? Para at least one lang, guwapa tagamay, Megs. Yes. Munta, tinuod ni siya. So, ang atong gamiton sa atong highlighter is, yes, highlighter! Nakatama na ako. Highlighter! Yes, naka-highlighter. Dali lang sa atong inner corner. So, gamiton gyapon nato yung highlighter nga na dali. So, kanil yapon mga mego. Mag-highlighter tatis man lang, no? Na yung matinuod yung tama sa itong ipamutang Megs. So, tarong mo na. Gano'n ako, Megs. So, puslan man, Megs. Karoon na ako nakatama, Megs. Ani siya. Moni siya atong highlighter. Diri. Sa atong inner corner lang. Nagabutang ko din, ha. So, after, gusto ko mag-wing eyeliner, mga Megs. Gusto na ko mag-cat's eye. So, magbutang pag-cat's eye. Pero wala na, nakuha na ako ang cat's eye yung dali na Megs. Nabutang na ako sa kuwait. So, for cat's eye, mga Megs. Concealer atong gamiton Megs sa atong cat's eye. Sige, Megs. Kanina lang, no? Kanina gihapon. So, mag-concealer for cat's eye. Gusto na ko mag-cat's eye. Siya, Megs, kanina. Taro mo na to, kanapit siya sa ibabaw. Pudad ay manggugpo. So, kayo siya na. Cat's eye, mga Megs. So, dali na po. Kani Megs, nag-cat's eye na ko, Megs, pero concealer atong gigamit. Okay, so muna ni siya itong cat's eye. Kani cat's eye. So, Megs. After Megs, so pa ba? Isang nga nabilin din. Nakalimot ko para unsa ni siya. So, ba ni? Nakalimot ko. Unsay akong gidungag. Cat's eye, and then wala feeling na ko kung ani siya. O sige, ani na lang Megs. Na ay isa ka bonus. Nakalimot ako para unsa ning isa nga nabilin nga papel. Pero bonus na lang ni sa to ang Megs, no, na matama siya kung asa nato siya ibutang. Okay, na isa nga nagpabilin og nakalimot ko gyud mga Megs kung unsa kung wala na butang, wala na ako na apply. Sige, bonus na lang siya, no, at least. So mga Megs, ang atay kuan is eyebrow gel. Gamiton ang eyebrow gel. So asa kong eyebrow gel na butang na to siya sa tamang lugar. Eyebrow gel, okay? Eyebrow gel. Apply na tag eyebrow gel. Bonus na lang ni siya, Megs. Kina may sobra. No. So, pinatindog. So, mga Megs, pakita na ko ang akong look for today. Hindi siya, Megs. Gwapo kay kong kilay, Megs, no, na color. Ako lips, gwapo sa kaayo, mga Megs, no. Final look para sa ato ang makeup challenge na with a twist. Yan. Muna siya, mga Megs. And unta, kanilingaw-lingaw lang ni siya, mga Megs. Happy-happy lang. Pampaano lang siya, pampawala sa atong mga stress. Muna ni siya itong look, mga Megs, no. Muna yun akong the best na mahimo na ko, mga Megs. Pasensya na kaayo, pero maulang yun ni siya, mga Megs. So, mga Megs, sa sunod, maghimo na puntag mga uban pang challenge. So, kung na mga maano na amoy gusto ipahimo or na-out-time na amoy maano na gwapo na challenge, please comment down below and please also like and share this video and also please subscribe to my channel kung sa mga Megs o sa mga Mars na wala pa nakasubscribe, and also kita-kita ta sa atong next video, mga Megs, and thank you for watching. Bye, mga Megs. Bye. Nakakita na ko siya for the last time. Yan. Salamat, daghang salamat.